Hello. Magi mo mi karon og barbecue, chicken barbecue. So, among ingredients is kalamansi, Gulay. tanglad. Bakit may tanglad? Papatanggal lang sa oyster sauce, pampalasa. Another oyster sauce, another pampalasa. Ay, Magic syrup. Brion. No, this is na sibulyon lang ga. Sana. Dili ni sibulyon. Sa? Ang tawag ani kamatis. Kamatis. Di na kamatis. Bawang, very good si Papa Bawang. Dato putis. Toyo ug suka. Kamatis na. Sugar red ay ito dapat. So wala Kamatis. may sugar red so Kamatis. sugar white lang ta. Kamatis. And what else? Kamatis. Of course dili mawala ang atong chicken. Mali, chicken. Ang problema sa chicken kasi anong gichop ninyo? Ay, dangas. Usa ko man di ay. Gichop ninyo pero indag ko kasi kani pang adobo cut ni siya eh. Kana na. I-slice pa kasi na ako ni. Sige na lang good. Anyway, di bitaw ni pang baligya, pang kaon bitaw ni. Ayan. Sige, ano ko kasang video. Yan, sige. Pero ang problema ang among bomba kay naguba. So, asa ta magkuwag tubig ron? Guba ang bomba. Naunsa na? Online na sa takba pa. Naday tayo nalimtan. Ang pinaka-importante is ang paminta. Unsa man ka? Akong babalain lasa. Naunsa man ang lasa? Unsa imong gikaon? Delikado na na. Kuda na o. Delikado na ng laing lasa basig COVID na na. Oh. Diba? Ang problema na ko ani kay ang manok. Ang manok ketchup nila para pang adobo barbecue ni. Nang nakapalit mong barbecue stick? Manggulang ko sa cellphone. Oh my God, ang tambal sa dila nga walay lasa cellphone. Oh na ibagong tambal din pag nagka-cellphone na magkalasa na na. Ang tambal daw sa ilanot. Yeah. Wa dito tanawag naka-charge ba? So, nganong naitanglad? Kani duha kasi ang gamitan ani sa tanglad mga dong, mga day, no? Ang kaning isa, ibabad nato sa atong marinated chicken. Ay minang isa, ang bandang dulo lang. Then, kani siya, gamito na ko ni para sa sauce, pahid-pahid sa sauce. Paday ito ingredients ay oil, kailangan tayo natog oil para sa, dili ka magamit og oil para sa pag-marinate, magamit ani para sa haplas. Itong ana-ana ba, pahid-pahid ba? So kani, after ani hugasan, dikdo ko ni siya pino-pino. O yan, ay ano lang nato ha. Yan. Di ba may kahugas kay guba mong bomba. Mag-edit-edit lang ko. Tapos kani, ulagi, sakit yan dila, walay lasa. Ang tambal daw ana cellphone. Pagkuhan-kuhan draway lasa, masig may alaan niya COVID. COVID na na. Okay lang, kaya ko man ang edit. Edit. O sa magka... Magbuot sila. Ingaan akong pronunciation. Bisaya ko O diba? Slang-slang, mga tapigas, sarang mangyapong dila da. Sala, ba rin mga Bisaya. Apa gani kanta. Diba? Matitigas daw ang dila ng mga Bisaya. Oh my God. Siguro ko sa manok. Okay. Yun yan na. No, So, 30 seconds. ayaw na.